Asad ka na siya. You're live. You're live. Ay, siya daw naman sa mga bahay. Sa? Papunta. Ay, bago na hapon na. Ulat ko lang. Ito na. Ang biscuit and treat na yun sa. Ito, usaha ka po. Ano siya makapagpapok sa braso sa pangal sa kinay ko. Padag ko sa braso. Surang itu. Surang-surang. Biscuit sa wala pa ang ice cream. Ito yun. Pag-size ang Francis. Ano na, Francis din natin na? Nakay ba siyo? Harus siya kung masih. Okay ra, pila ka Francis? Wala. Yoga ako. 38? Okay na? Ano mo gidaw-daw ng 75, Santo Pares. Bila na inanap pa. Tutik ko lagi. Wait, nagpainti. Are Sukay, gulay, gulay. Duman. Yung dawat ice. Ano ni? Connecting, yapon? Connecting ba? Ha? View. Ha? View. Sosa lang. Very strong. Ano ito, pistachio? Ana, connect na. Ayun, double Dutch. Double Dutch. Mag-awal yung ba? Horizontal lang tanay mo ano, ano tanay. Ana mo lang po sa sila. Ato lagi ka ante kay dili maragkuan mo. Crumble. Sa Rocky Road. Ano lang yung ice? Wala to. Oh, baso di ay ang 475. Nya. Keso nga, 1.5. 5 sa kachuko. Nya, may chocolate? Unsa ning? Sino siya? PBS? Ha? Ha? BS. Salad. Upo salad, usa. O usa sad ka BF. Wala rin yan. Okay. Hapon bro. Nako ka Okay, sige yo. keso obi. Print type. Putol man. 1.5 buro ni. Okay. Ano ba? BS dong. Apa ni? Ano ako na BS? Ilang buko? Ano ba kani? Ako na BS na siya ma'am. Siya kani? 5. O 5 na po. Ay na po. Ano ba nagsamso? Sige, connecting. Connect naman yun. Ya usa pa almond. Okay. Ano ngalan? 750. Ya usa sad ka buko salad. 75. Ya yan na. Cookies. Cookies. Dayon Rocky Road. Yung pay sila. Dayon double Dutch. Choco queso obi. 1 letter. This is size. Cookies and cream na 1.4. Hi!
tani? Wa. 115. Kadali lang kayo ha. Ma'am, kadali lang kayo. Nana to ang alm. 1.4? Dili. Almon? Oo. Dara ma'am. Ah, okay. Ang cookies na 1. Ano na? Ngayon, Rocky Road, Ah, ma'am. Black Forest, Ah, Mango Graham, Sige go. ano ma'am? Buko Salad. Ah, Ang Rocky Road, ha? ang Rocky Road. Ano to? Pero nauna mo basa mo. Puntas na lang. Buko Salad, nana, Ah, Bugong Dutch. Ngayon, ano eh? Choco Hazelnut. Pusa. O pusa sa mango mochi. Mango mochi. ano pa yung sa uno na? Kuha ko. Pero mga, itong itaspadano ko naman. Kaya ah. Nalailaw mo ko. Ako kabuo. Wala. Mali masuot ang Muna nga, mahaba. Ito yung Bago bago na sa dilang kopi ko. ako, baligid. Na sila'y 10% more. Mas daghan ni siya karon kay 10%. Gidagdagan. So, mag-display na sa ta, mga kaabay. Pinabuhi sa tindera, eh. Pindili nga ito, marot. Okay, patong ako itonol. Ha? Ah, paintem dahil mong kwarta na. Iuna na to ring energy. Jadi ang Di, wala. Wagi tao. Hingaw. Para din lang magkanang... Tara. I-switch na ako. Pwede mas asa switch. Dara ang switch. kato kante kay mura lagi to ana kante. Bitaw? Ha? Switch puro ko na. Base. Switch. Asa man na din? Kana. Ipingog na siya. Kaya paano na siya? Kanyang yan. Asa na siya nga rin kay... Daan man na siya. Wala ing Wala. Wala sila ito ko. Ya, ang kanilahang pa kayo. Maoras sa gamay ra kaayo. mag-video ko doon ako ba tayo? Asa naman to ang kuan?
Itag ice, inday. Balik 20, inday. Napatay ice, tiya. Upat. Ah. Wala na? Wala naman niya. Rin lang akong tagpiso ya. Sila tayo. Oh, dahan. Ay na na. Hello. Tayo matay. Hello. Tulo. Kato lang ulo. Sa patay. Aura. Thank you. Ada na ang choco ko sa ano. Is na tayo ito. Ah. Ano? Salamat. Kami oras sa tono. Manay mo lang yung tao? Wala. Yung live? Wala. Live. Ako na yung mga live di ay. Maglaro niyo mo. Pwede lang dalawa. Dalawa. Suwa. Tapos kaya mga skin dio. Choco flavor. Ako na nimo pa isda oy. Bad. Asa mo to kung ipaublan nimo? Kaya ko na to be. Jay, Mm. kurang dan nagduha Jay. Diyan mo tulog ba siya Jay? Oh. Bye. Unsa ka? Pila to dong duha? Duha ni duha ka red horse. Lima na no? Wani. Sa karon ba? Sa karon lang nako. Asin mo ay kalima. Oh. Sido tulo. Oh, so kana ko na lista ba? Magpalaot sa test. Sa Smart. Regular 100. asang cellphone mo smart? Yung ko number doon. Mana imo ma'am? Okay na. Dua ka 100 dai? May margarine po. Margarine. Atong 1/4? Sabi ko na pa. Wala na ikapukuan. Wala po ka. Pila ka na 1/4? 15. Halaan po. Bumagot ka nga magpapagod. Dali ara, automatic ni. Kung ni bayaran na pila? Hmm. 4.30, 4.30 ang ganing infinity ba? Hmm. Pila Saan yung bayaran starter? nila? Starter. Sa pagani dai? May margarine po. Apa yung margarine yan?
Ang sapag yun. Ay, Pila na po. May white. Creamy white twin? Usa ay duha ka mayroon. Pila ka Milo? Ay, usa na anak ko niya. Sa duha ka mayroon. Pila ka Milo? Sulod. Nakawalo na sad. Wala mo. Katong burger nga pag-tag sa 37? Oh. Duha ra no tulo. Tuloan. Bay, dito sa kabay. Ako tagay ko exhibit nito bay. No, wala makaabot. Sinsiyo kayo. Yun. 3, 5, 6, 7, 8, 70. Exhibit yung ba rin. Ikuan. Sinsiyo. Diyan pa ito, ano yun? 130. Ha? Pero 130. Ah. Makabiya dito yung kon, mga sunset o saka. Ilan ka lang siya? Sa carton? Duhan dito ang load, no? Oh. 24, 50, 298. Ah, 298 daw. May kuwaon ma'am. Edipol. Sunod na lang. O sige. Ha? Pans, naman sa siya. Putol? Kala? Kaning tam... Ha? Ah. Daghang pahumot. Naray mong kwan! Bibiyaan. Kalimot. Hi. Safeguard tambal sa COVID, kinahanglan manabuntak permi gamit ang safeguard. Oy, nag-endorso naman ng kuan. Sama yung kahalan mo hanggang hindi kayo mo. Mag-buy one take one ang niya ako. Magpa-promo niya apod ko niya. Pangarion niya mo ha. Mag-buy one take one. Charot. Sorry mo sa among tindahan kay mag-promo ta po hon. After sa COVID.
balik ba yung card? Ha? Hindi ko ano ba? Wala tayo. Naman. Ay. Ano na siya? Namin siya i-save man kanig kuan. 9 pesos sa tong family pack niya ba nga tulo ka buok gi lingkit. Iya wala oy gi Tangan. usa-usa ra niya og presyo same price ra kuno ko naman ni siya makasave da day og 9 pesos oy siya nga ambot na ilan ang gibutang-butangan Yeah. ana kasi hindi uli. Imong giole. Paano lang kuan ni Tuugro siya mailad. gani. Ano na siya basta na yung mga promo kay dili ihatag. Nabay na yung mga kuan promo. No katong ahinti sa una kay daghan kay ko atong promo nakuha kay taga purchase na ko atong tag sa kadusina panagitan ana daw ni sa kadusina. Sa usa ka dusina, dosi ka tay, naasad ko yung free nga 1 dozen. Tagaan di ba niya og Hatag. Kani siya kay wala na jud ko kasuway ug kana ang free. siguro na sila gilaha. Wala na ko kasuway ug na kay. Hasta ang makasave kay. Hasta ang makasave ka wa na gani gi-save kay. Niya pa nga ngano na ilan ang gibutang-butangan dahan. Wala ka kahibaw. Ngano ko nang gibutang. Ayaw ko lagi gilaha. Ah, Balik na ko kamay puti. Usa. 1/4. Ako gingnan ko ako maya ilaro ni nga dai. Ikaw mag-dicer. Ina ni mo. Kasi 1/4 ni Hatia. Puti. Oh, puti. Gani, gani. Gani, gani. Nasa kuan ba ya sa kanang mga groceryhan gani dili gina. Save ba yung ana. Buong ko bakit ang ako resibo 29 yapon ito nga. Parihara dai na siya og presyo sa kuan na ang individual o parihara madahan gani dayo naamon siya Ulit ko, patay save 9 pesos ha Katong tagtay. nga Ate. Lang. Tagkilang ko anong tayo magdara. Nganong ilan ang gibutang-butangan. Ambot sa ko nang ambot. Ano nang gibutang-butangan posible wala siya kay baw. Dili lang kuan ni. Ang madiksarat ang Kuan. Bisi-bisihan na sad ta. Wala ka Jamil? Wano na sad. Kamu kayo naglaron sa ba? May kay ko ahinti sa una ani. Kapilaw from to tag-as na pila? ha. Kartin pa mo. Natay? Dali is dahil 5 nya, lollipop 5. Wala may gin is. Ano man na ina. Wala na. Oh, napo wala na dai. Na po. 1, 2, 3, 4. Chamot, ya? Lemon nga dako? Oh. Unsa pa? Awa. Na siguro si dito. Be, Sigula na, sigula lang gara si. laraya oh. Tiya asa si Dro, tiya? Be. Apasa sa papa ni mo, be? Ana sa inang litro. Oo, niya tiya. Lemon o RC nga dagko sa ka. Kay murag kuan to, murag hapon. Nalagyan ni
Kulang? Sa usa ka karton? Ang kaya bang kuan? Ah, kinuhaan na na po. Pag-rubi na. Ito na, dari ako? Kinuhaan na na. Ayo. Mantika niya, ante 5. Kailan daw ha? Kuha natin, boss, yung tanak. O kanang ahos, ante, o Bombay. Init lang. Sila ang ahos tayo. Ha? Sila ahos. Tay gamay na sa kalingin, ante. Pila. City man ni Day. Ah, kana lang. Sloot lagi. Unsa may ki-charge sa mga ni Day? Unsa man ha? Kaning puti. Ha? Kaning charger puti ba? 15 ka nan, Day. 15? Hmm. Nagkakit gamit ina, bigay kaon. Yan ba? Ilan ka pala? Charge kami na cellphone. Sabay. Ako ang bro. Buto ka. Buto mo siguro. Oh. Wala mga. Ano? Ina ko ibot pa. Biro na kita. Ay. Super init. Gabot ka. Ha? Ay, nani mo pa igat-iglit ka. Sige na tag-at. Ay. Ha? Dahil may kusing ako. Init mo kaayo. Patong-patong. For sure. Kulang pa dyan mo height kay patong ang tagas ng bangko. Stick glue. Sunog. Unsa man? Duwa siguro siya dira kay natik-an kay naman stick glue nga. Siksikan lang. Litan. Siksikan lang yun niya. Wag na siya. Duwa lang tayo.
Pero Tamara na yun. Kita. Layo pa ito. Ako kaabot. Display time. Oh my God. Ano? Dili mga tagisa. Ako ni kuha. Kaya muslot. Nakabukbos mo? Naman na dapit sa unahan. Kung yung pinawaan sa... Taas mo na yung pang ko. Ito yung pag-aarpe. Limuot kayo. Ah, ano na? Agay. Hindi na ma. Gusto na. Isa. Minsan lang. Maniman ba yun? Napigom. Kung gamitan, wala dito yung makuhan kay. Wala, tara. Wala na yun din sa red bar. Ah. Buwa lagi nga usa. Ha? Buwa gid na. Ah, abot ako. Dalilan ko lang. Singot na kay ka. Ipaningot na ako ang sister o dinisplay. So, diri sa ta mag-display. Ano siya among ipang display bago ni siya namong kinumpra. So, i-display natin. Mga siya nakalisod pag nagdungan-dungan ang mga delivery. Pag magsabay-sabay yung mga deliveries, natatambakan talaga tayo sa
mga product na kailangan nating i-display. So, sige na tayo. Mas marami yung sabon. Shampoo. Hana. Kawawa ay. Kawawa yung sister ko. Ayan. Kawawa yung sister ko. Tindera na, kargador pa. Ayan. Sobrang kawawa. Di mo banggitin mo. Sige. Okay, baba mo na. Ito yung buhay ng tindera. Tindera na, kargador pa. May nakalisod. Sobrang init. Sobrang bango niya. May nawasak na shampoo. Yan, lipat muna natin. Saan ba ganda? Ito na lang. Maglagay tayo ng presyo para alam natin yung ito naka-promo yung kanilang polvo. Ayan, naka-promo siya. Mayroon siyang shampoo for baby. Wala na, ay din siya yung nabuslo. Kaya palang sobrang bango.
kailangan natin maglagay ng price para di tayo malito. Lagyan natin ng price tag. Manual lang natin kasi sira yung lagayan ng presyo. Ito eh. Yan, dito natin isusulat yung kanyang presyo. Asa di ko bang ballpen? Wala nang tenta. Ito. Tingnan natin kung magkano ang presyo nito. Now closure. 200 ml. Mahal pala. God. Ito yung isa nito. Ayan. Pitik ni kasing Namay, kasing. konti yung bago nga. Para dato. Ako magpabili. Mara na siya bag-utanan. Ganyan, guys. Ay, bahaw na siya. Bahaw. Nawawala minsan yung live natin kasi mahina yung signal dito. Nag-loading siya. Ang lakas mag-loading, maka-loading yung internet dito sa probinsya. Sige na nagtuyok ang connection kay loading kay stanan. Maong giting boy, giting na lang. Pinyo sa lamisa. Wala ka na ko ah. Sumatagalan ay. Hala, bye! Bye! Ang ice cream! Hala, nalimot na ko anay. Ang ice cream di ay bay, wala pa na display ang gagmay. Malanay re. Gusto mo ice cream ah? No, wala masud. Ano wala gusto? Ako mo. Nangalanay na. Atong ka? Kana, ya. Ano yawe ba? Wala, ablira na siya. Fingers na lang. Pasensya na po, sobrang loading lang. Cute ng lotion nila, oh. Yan. Sobrang cute ng bottle. Ang liliit. Ayan. Ang liliit ng lotion nila. Ito yung sila dito. Ang cute ng bottle.
Lagyan natin dito ng tissue. Sa kusina. Paagi. Sobrang cute talaga ng lotion. Ito, di ko na to tatanggalin para maka-receive naman ng yung iba kasi pag may free ganito tinatanggal ito bago to binibinta, pero sa akin hindi ko na siya tatanggalin para may free naman yung bumili nito, diba? Sayang naman eh. 2 piraso po yung kanyang free, bigay na lang natin sa ating customer yung pa-free ng product na ito. Johnson. Shampoo for baby, para maging mabango ang baby natin, ang baby nyo. So bili-bili na kayo, may pa-promo tayo ngayon. Masuki, kayo'y bili, kayo'y bumili na sa presyong abot kaya. Bangong tumatagal talaga. Grabe, init. Powder. Mm. Nindot ka dani, ma. Karoon na imong buhok lagi, panudlay nga karoon ko go. Ultra po ba dyan? Dyan. Be! Saman! Ako. Rapo?